Mas gipili nako ang pag-goat racing tungod kay low maintenance, makadevelop siya sa ato ginaiya like self-discipline, pag-atiman sa kanding nga para sa kalambuan dili lang sa imong kaugalingon, imong tibuok pamilya ug pud sa imong mga silingan or sa tibuok member sa livelihood. Last year, nakadawat ko og kanding. Happy kay ko kay na-purchase na mo is buros na daan. Tulo na gid siya kay duha ka buok ang anak puro pagyud bayi. Importante jud kayo nga naatay mga hayop nga ato ang giatiman, dili lang kay makalingaw siya para nato nga naay mga alagang hayop. Makatabang pud siya sa ato ang mga panginhanglan sa ato ang mga anak sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Pwede pud nato siya makonsumo, kay pwede man siya nato ihawon kay aron ipakaon. Pwede pud nato siya mabaligya para sa ato ang mga anak. Ganahan ko mag-alaga kandeng kay cute. Mahapi ko kay cute kayo tingog kandeng. Kay iya ang tingog kay may... Itabang po ko sa mama niyo og manok o baboy. World Vision, naapod sila inahatag ng mga training with partnership sa Department of Agriculture bahin sa pag-atiman sa mga hayop. Isa po sa among nakatunan sa training is tai sa kanding nga one of the best organic gid siya nga fertilizer. Pwede nimong magamit sa imuhang mga kanang tanom like mag-gardening ka. So dili na ka mo mupalit og fertilizer. Pagkakaroon ang among kanding nanganak na og duha ug ang isa amo nang giintrego sa Comsca. Human sa 3 months na mong pag-saving sa Comsca, ningon ang World Vision nga ready ba may mudawat og kanding mao to nga gihimuan na mong palisiya subay sa amo ang naandan sa community para tanang membro makabenepisyo. Ako jud kay nahatag ni si Comsca sa amo dili lang kay sa imong kaugalingon mahabit nimo nga mag-savings ka. Usa pud siya ka community nga usa ka grupo nga mga nanay nga magkahiusa ana nga time. Para nako isip usa ka ganikanan, kinahanglan jud na extra income. Tungod kay naay mga anak nga nag-eskwela, mas maayo naa kay buhi kay panahon na nga naa kay dako-dako nga panginahanglan, pwede ra ibaligya nimo imong bahin. Daghang kay salamat sa World Vision nga inaani pinaagi ani nga livelihood program, naka-undergo ko og daghang kay nga mga trainings, daghan kong mga nakatunan. Katong gihatag nga training or orientation nga Singing to the Lions, mo jud to nga time nga wag di ko ganahan mo gawas kay mo putoy pagkawala sa kumbana din. Kutan ali ko salamat jud kayo wala pa ang interpret sa World Vision nga naghandle na mo adto nga time. Dili jud ko ka di ko kakaya adto di jud ko ka overcome. Usa si World Vision nakapabago sa akong kinabuhi. Bisag nakaagi may problema sa among pamilya, naa si World Vision. Mo na dili malimtan ako nga bisan sa mga gimbuhaton World Vision gyapon ko.